Ayong gabi sa tanang taga Pasil, Suba Pasil, no? Ug mayong buntag, mayong udto, ug mayong hapon sa tanang suok sa kalibutan nga naga appeal sa atong online or live streaming mass ini sa manindot kayong komunidad. Bisan og nagkonsisok ta dinhi sa maong lugar sa Pasil apan niya ang disiplina, no? Pagkanindot tanawon, niya kanunay ang pagtamod, no? Sa mga basic health protocols nga gidemanda kanato. Mga buutan ng mga taga-Pasil, mga buutan, masinugtanon, tarong, no? Palangga ko kay tas Ginoo. Milamayng Pasko, sadya kay ta, atong i-welcome ang atong Mesiyas, ang manunubo sa kalibutan, atong gisaulog ang iyang pagkatao, o pag-uban kanato nga iyang katauhan. Sa sinugdan, diha na ang pulong kauban sa Dios, o ang pulong Dios. Apan ang pulong nahimong tao o bipuyo, uban kanato. Nakita namo ang iyang kahayag, nakita nato ang iyang kahayag. Sa iyang unang pag-anhi, mianhi siya sa iyang katauhan. Apan ang iyang katauhan, wala mo dawat kaniya. Apan may pipila nga midawat kaniya. O giyatagan sila katungod na mahimong mga anak sa Dios. O ng pagkabulahan nato, kita ang mga katauhan sa bagong panahon. Kita ang midawat kaniya. Bisan kita dili higpit. Apan salamat sa kahayag sa bituon, ang bituon sa pagtuo. By the light of faith, we were able to recognize, to receive Him, to welcome Him, and to make Him not only the part of our life, but the whole of our life. And here we are, nagpakabuhi alang kaniya. Tinuod mga pasalay punta, natin mga kakulangan, natin mga kahuyangan, kapag naghihatagan kitang manluluwas, wala pagsaulo to sa Pasko. Ang Pasko sa pagkatao sa Ginoo, o sa kadakong selebrasyon sa atong pagtuo. No? Christmas, mao kadto ang Pasko sa pagkatao sa Ginoo. And we look forward in our liturgy sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Duha ka dagkong kasaulugan tibok tuig atong saulugon. Ang Pasko sa pagkatao, Christmas. Ug ang Pasko sa pagkabanhaw, Easter. Ug bisan tuod og aligre ka sa Pasko, dapat mas aligre gyud tas Easter. Pero sa kapuyon ta ng Easter, no? Dili kayo na iyong kagahob. Pero sa atong doktrina, ang ituduan ta, ang pinakadako yung Pasko, mo ang Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Iban inga kita, gisaaran niya, kaniadto. Gisaaran ta, nga hatagan kita niya sa iyang anak, ang Mesiyas, ang manluluwas, gidihugan nga muluwas sa katawhan. O kana iyang gituman na itong unang Pasko. So ang katumanan, gigiandam sa daghang mga propeta. O ang katapusan niya ini, na misaksi si Juan Bautista. Apan sa paghuman, pagkahanaw ni Juan, diha na si Jesus, siya na ang mismo na mipadayag, the fullness of God's revelation. Kaya ang kinatibuk ang pagpadayag, diha kaniya, mitapos, mipupos, mitibuok, ang tanan nga pagpadayag sa amahan. Ug niadtong unang Pasko, gidawat siya sa pinalamang katao. Apan sukad kita na tao ning kalibutan, nakaamgo kita. Pinaagi sa mga instrumento kahimanan sa mga misyonero, kadagatod niining kahayag sa pagtuo. Ug niining tuiga, atong sa ulugon ang 500 nga kasumaran sa atong pagka-Kristiyanos. Amen. So bisan itong Pasko o bagong tuig, o nining pagsaulo to sa Fiesta Senior, dili ni sa kasagaran, dili ni sa naandan, lahi kag kaayo ang ato pagkasaulugan karon, no? Apan doon natin makita usab nga mga nindot. Kining pandemya nagatud og katayog sa tanang katawhan, tibuok kalibutan, why magmahay? Kay parehas matatanan. Bisag unsa ta kasakit, bisag unsa ta kasakit,
Basta ubay-ubay ta, daghan ta. Dili kay bugat. Kay ang mga kasakit, mga igsuon, doon na sa gihatod kanato nga dako ug importante kaayong leksyon. All sufferings find meaning in the sufferings of our Lord. Ang mga pag-antos o kasakitan, tipik o kabahin sa atong kinabuhi. Katong bata gihatag kanato, the baby in the manger became a holy child. The baby that we celebrate, that we welcome on his very birthday, we continue to journey with him, or he continues to journey with us. And now, the baby becomes the holy child. Senyor Santo Niño, nato kani San Piton, Pit Senyor. Oh, minubo na sangpit sa Senyor. Pwede pasabot, tawag na tas Ginoo. Salig ta kaniya. Ampo ta sa Dios. Bata-bata lang, pero city savings. Gamay-gamay lang. Pero, sus pagkanindot. Tanawa ng uwan niyang kamot. Nagkupot sa kalibutan. Ang kalibutan daw bula lamang. Iyang gikuptan. Ang buong mundo, hawak niya. Hawak niya ang buong mundo. Niya maghadlok kita. Katibitong inila ka yung basketballista. One of the greatest ever NBA player that existed in the world. Si Michael Sungkat. Michael Jordan. Tagangiga to. Inigliap ato Michael Jordan sa iyang tuo. Sus, inigliap ato. Inigdrive niya sa bula, kaya i-shoot, iliap niya bula. Na ay daghang mo palak, mo upaw. Usa dua, tulo ka player. Pero inibalhin na to. Ibalhin mo to Michael Jordan. Gikas iyang wangka, tuong kamot. Ibalhin is buwap. Isuong pag yun. Ayang ibalhin pagwap. Iliap na, mamaktakot ta. May ito, wow! Amazing! Ngilngigang Michael Jordan, oy! Kung si Michael Jordan nga muliap sa tuon niyang kamot, daang bula niya, ug daay mo palak, mo upaw niya, iyang ibali sa iwa, iyang iwa ang bulap, igliap niya, mamakpag na ita. Sus, ngilig Michael Jordan, daay mas ngilig niya ay. Di ng bula, tibuok kalibutan, hawak niya. Akin ang mundo, hawak ko ang mundo, hawak ko ang buong buhay niyo. Why are you afraid in life? Why are you so anxious? What makes you terrified in life, in your life, in this world? I own the world. I am the peace of the world. I give each one peace that the world cannot give. Asa ka na? Ako naghatag sa kalinaw. Kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. John chapter, I forgot, verse I forgot. Pero ako ka makalimot. Sa giingon niyang, ako ang kalinaw sa kalibutan. Ang iyang mga tinunay ang gisaaran o kana atong subli-sublion o balik-balikon sa santos nga misa. O Ginoong Hesukristo, miingon ka o misaad ka sa imong mga apostoles. Kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ibilin ko kaninyo. Kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Only in the Lord. Bata-bata, gamay-gamay lang. Apan city savings lagi. Hawak niya ang buong mundo, hawak niya ang buong buhay natin. Muna kung ang atong pagtuo, sama sa baby nga mahimong holy child, apan ang Santo Niño, wala mabilin sa iyang pagkabata, mutubo pagin siya, mudako siya, nga ang saad sa iyang amahan, pagahingpiton. The fulfillment of the promise of the Father is on His incarnation, on His birthday, on the first Christmas. But that promise that was fulfilled in His incarnation will be completed and perfected. Ang gisaad niya o gituman, iyang pagahimpiton, dili sa sabsaban sa Bethlehem, o dili dito sa krus sa Kalbaryo. Manang kuto binhi,
Ato lang gipamalandungan ang iyang pagkabata. Sinulog, manyagi tagkusog, tanan magsaulog. Kanindo to? Apan, uban gyapon ta niya, di lang sa atong pagsinulog, pagsadyaw, paglipay, paghimaya samahan, mutubo gyapon kita, ug mutungas ta sa atong mga kalbaryo, manungas ta sa atong mga bukid sa Olibo. Usahay, muhapit ta sa Getsemani, dito sa tanaman sa Getsemani, usay magpakho ta uban kaniya sa atong mga kaguol o kasakitan, isumbong tang tanan sa Ginoo ang atong mga kalisod, ang ating mga paghihirap, ang ating mga yango ba, ang atong mga reklamo pagulbol. Maminaw raman ang Ginoo. Bubalik ta sa unang pagbasa. Kung sa may tema sa unang pagbasa, ang katawang Israel na iyang palingkawas dito sa Ehipto, nagpanaw, iyang gihatod, gisaaran, pero unya sa yuta ng gisaad, dili kini malalim, dili kini masayon. Kay sila nagpaabot 40 ka mga katuigan og diyas kamingawan sa ilang pagpunay og baktas panaw, palambo sa ilang kinabuhi, daghan kanila nangaluya, daghan kanila namiya, daghan kanila nagsimbag lang ng Diyos. Daghan kanila nasuko, naglagot, nagpagulbol sa Ginoo. Dito sa Miriba o sa Masa, natigay lang kasing-kasing. Ang uban, mitalikod sa Ginoo. Di na sila tahon ni Yahweh. Napaningon ang propeta. No? Ayaw kamo kaluya. Ayaw kamo kasagmuyo sa mga pamaagi sa Ginoo. No? Ayaw himo ang tig-ang inyong kasing-kasing. Laom, salig. Keep on believing, keep on trusting, keep on hoping. If today you hear His words, harden not your hearts. Asa ka na? Kung madungga na to ang iyang tingog, ang iyang gamhanang tingog, ang iyang balaang tingog, na maglig-on, magdasig ka na to, dili ta mangluod, dili ta masagmuyo. Ang atong mga pagsulay o kasakitan are mere trials, testing. Di ba? Usap ng testing o trials. Di ba? Appeal gano'n siya. Mamalit kang mga gadgets, gikan sa imong sakyanan, imo gano'ng i-test, i-road test. Palit kang imong cellphone, palit kang mga microphone. Mic test. Ed Labilia, test. Mike Rama, test. Mic test. Imo gano'ng sulayon. Di ka mo palit. Di ka mo dayon o palit. O na di pikto. Mausag kitang tanan, pagkasulayon. Nagkaroon tayo mag-apo, deliver us, Lord, not to the tests. Sulayaw sulayami. Apan ayaw ang taon, itugot na mahulog mi sa mga pagsulay o sa mga panulay. Kinatang sulayon. Nabay, iskulahan rin away. Test. Temptations or tests are not sin in themselves. Kung sala pa ng test, kung sala pa ng mga pagsulay o tentasyon, ang numero 1 makasa ang mga eskwelahan kay sige laga-test. Prelims, midterms, finals, sige na tagi-test. So makasasala na sila. Apan ang tests or temptations are not sin in themselves. Sulayon ta. Kung usa sa bugat, lisod ka yung mga pagsulay, mao ang atong mga kasakitan. No? Pero nag-adtom ko sa India, i-adto ko sa India, kausa sa akong damgo. Ako na ila-ila itong bihay pag-iitan kayong author, writer, philosopher, yung nga si Khalil Gibran. Ingon si Khalil Gibran, sufferings in this life. People who suffer so much may come out or from people who suffered so much will emerge brave souls, courageous souls. Katong mga tao nga hilabihan, kasinati o kasakitan o mga pagsulay ni ining kinabuhia, mutumaw nga ligon o maisugon. Ano taga-pasil? Sagdagkan kayo ta dinhi. Aligri mata. Di ba?
Sus, ani din mangumpra nga itong mga kaigsuunan. Ani budunggo ang mga isda. Pwede nakuha tag merkado. Pwede talaghana. Pero pwede siyang aligriha. Ha? Munang di ko, mahadlog pupuyo din yung lugara. Nakapuyo kong tundo for almost 3 years. In my first assignment, or my first early assignments, when I was a missionary in the Recollect Order. Sa diyang pare pa ko kanyadtong Recoleto, no? Na-destino ko dito sa parokya namo, Our Lady of Peace and Good Voyage sa Tondo, Manila. We have more than 60,000 parishioners. Pila may medine, pila matas pasil. Wasot ka mo 30,000. O wakabot. Pero in our parish in Tondo, we have 65,000 parishioners. Ingon anak, so kalima, kaupat siguro ni Piloon. Kung usa ta kadaghan, mas daghan dito. Pero I've seen so much people there that I learned so much as a young priest. Daghan nakatunan sa Tondo. More than the books in our library. More than our teachers in theology. Makatun ka, makasinati ka. Sa daghan kaing leksyon sa kinabuhi. And the happiest people I ever saw and I ever experienced with are the people in the slums. The poorest of the poor. Ha? Dito, imong sutana, kada adlaw mag-ilis ka, kaduha, katulo. Manuol kayo mga bata, Pader! Pader! Ha? Mamahid silang sip-on, Pader! Pader! Ana, singot, sip-on, tanan. Ana, sus, nakaingon ko, por Diyos, por Santo. No? Pagkanindot is classroom. Ha? Tanan akong nakunan sa teolohiya, upat katuig, seminaryo. Lahi kayo dito sa aktual na kalibutan, katilingban o katawhan. No? Unang inig-ingon ako sa nigbasa sa Biblia, na maingon ni si Jesus, ug nakita niya ang dakong panon sa katawhan, ug naluoy gayud siya kanila, sama sila sa mga kahiyupan o mga karnero nga walay magbalantay. When he saw the crowd, he pitied them. He had compassion on them, for they are like sheep without a shepherd. Kung nga kita karon, nahimo usab kita nga mga gabay sa usag-usa. Kita gihagit gitawag sa pagkapastol, sa pagkamagbalantay. We are brother's keeper. We are brother's brother, sister to sister. Nga nagsuon ta, ug diha sa atong pagpanaw sa pagtuo, ato kanunay inspirasyon ang kahayag sa atong pagtuo. Our eldest brother, Jesus, the Señor Santo Niño, ang kamagwangan tag-igsuon na naghimo kanatong mga anak sa Dios. Pinaagi kaniya, kita nahimong may katungod nga mahimong sinagup nga mga anak sa Dios. Tungod kaniya, nahimong kita karon, kinsag-unsa kita sa atong pagkamakasasala, kita iyang giluwas. Sa atong pagkahuyang, kita iyang gitugob o gipuno sa kahayag sa kinabuhi. Nakitang mga kabos, mga madagayaon. Of course, we have so many worries. Of course, we have so many complaints. Pero kung ato yung basahon, kung atong tag-anon, kung ato yung tunan ang atong kinabuhi, makaingon ta, pagkapabulukon sa atong kinabuhi, pagkabulahan gihapon atong tanan. The fact that we experience this life, the fact that we are born, we never asked to be born. Walay nangandoy og nangayo nga siya pakatawhon. Out of God's graciousness, out of God's goodness, we are here. We are here. Kita gipakatao, kita gibunyagan, o kita gimatuto sa kahayag sa atong pagto. Nakasabot ta, bisag unsa ta kakabos, life will become meaningful. Life becomes bearable. Life is worth living and worth loving because of this faith. Daghantag mga gasa, di man siguro pahandianon ta sa salapi o material nga mga butang, apan ang kabos, gitugob sa Ginoo, ang atong mga talento, abilidad, ang atong paghigalaay, ang atong mismong kinabuhi. Kung na magpamalandong ta in contrast, some of us are greatly sick. Sa Ebanghelyo karon, tagaan ta og senaryo. Usa kay gayon ni ana sa Jesus na kahinagbo
sa iyang kabisis ang kinabuhi, proclaiming the kingdom, teaching, preaching, and of course, healing. Niyaman ta sa unang simana sa ordinaryong panahon, giganid ta sa balaang kasulatan sa public life ni Jesus. Ang iyang public life, naglangkop usab sa iyang public ministry. Unsay tulo ka dagko niyang buhat sa iyang paggawas na. Human namatay si Juan Bautista ug siya mahimo ng magsasangyaw sa gingharian sa amahan. Una gyud niyang ministeryo ang pagtudlo. He keeps on teaching the people. Gitudluan niya silang tanan sa daghang mga butang. Jesus never tires of teaching all of us. Sa iyang panahunan ug hangtod karon, ang Dios ug ang iyang simbahan nagpadayon pagtudlo kanato. Gitudluan ta og mga maayong butang, gitudluan ta og mga kamatuoran, unsa gayud kabililhon ang kinabuhi, unsa gayud ang pagsunod sa kabuton sa mahan, unsa ang pagkinabuhi sa ngalan sa gugma, unsa ang pagtambayayong sa usag-usa, unsaon pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Bisag unsa ta kapakyas, bisag unsa ta life is always a big book to be learned, and the biggest room in the world is the room for improvement. Bisag kapila pa ta, masayop, masipyat, sipyat magay ng tiil, upat kabaw. Ano sa to? Sipyat magay ng tiil, upat kabaw. Okay. Sipyat magay ng kabaw, upat tiil, kita pa kang duwara. Masipyat maging kabaw ng upat tiil, ang tao pa kang duha. Ang tao'y marupok kay daling lumimot. Alam ng Diyos yan. Alam ng Diyos yan. At naiintindihan niya tayo sa ating mga kahinaan. At mas lalong naintindihan ng Diyos tayong mga makasalanan. And the scriptures, the holy book, will always proclaim the words, the golden words of the Savior. I have come for sinners. I have come not for the self-righteous, not just for the good people, but I have come for sinners. Mianhi ako, dili alang sa mga matarong lamang, nianhi gud ko alang sa mga makasasala. Nianhi ko aron pagpangita sa mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Jesus proclaimed that. So, bisag kapila pa ta mawala, kapila pa ta may salaag, kapila pa ta mapakyas, pangitaon tas Ginoo. Pangunon ta sa Ginoo. Kagahapon katong ugangang babae ni Simon Pedro, human sa ipagsangyaw, pagtudlo, naapagin siya ay pagsangyaw, lahi man ang human siya mag-teach, siya usap nag-preach, nag-proclaim sa kingdom. So nagtudlo, o nagsangyaw, o ang iyang pagtudlo, pagsangyaw, iyag yun ang ubanan o pagpang-ayo. Healing. Di ba? That authenticates his preaching and his teaching ministry. Ang mga tao, mamangha yun niya, he speaks with authority and power. Daghang mga magtutudlo sa Israel, sa mga Hudyo, sa mga Israelita, makita mo sa templo, makita mo sa ilang mga sinagoga, tagkadaghan na, mga eskriba o mga pariseo, teachers of the law, they are less credible. Who is this guy? Who is this man? Anak og panday. Anak og panday. Pero naka-alarma siya, naka-ukyab siya sa daghan kayong katawhan. Who is he? Where did he come? Where did all these things come from? Giunsa man niya paghimo ning tanan. Nganong ingon anak man siya? Diin manyagikan kining maong kinaadman, diin manyagikan kining mga butanga. Anak lang siya o panday. See the public clamor? See the public judgment and impression? Anak lang siya o panday. Pero nga naman sa iyang pagpanudlo o mga pagwali o pagsangyaw, doon na may gahom o doon ay otoridad o bisan gani ang mga yawa o ang mga nagduka o ang magtatanaw relo. Ay, magtatanaw relo. Mura na ba nag-Rolex? Rolex din yung relo.
Mahuman ra taron. Una mga igsuon pagkanindot, ha? Kita ang katawhan karon sos pagkalayo ra nato. Kung unsa sila kaniadto pagkadaghanang martir, gipangsugpas kayo, gipagkaos leon, gilaog tirong, gipangpugutan, gipanglansang, gipangsunog. Mao kana kasaysayan sa unang 3 ka siglo sa atong simbahan. Upon they loved Christ, they were faithful to His church. They shed their blood in the name of faith. Nakita, kining pandemya, sus Diyos ko day, ha? Anak ni El Shaddai. Ug nagyo kay virus, ha? Oy, i-confine to ka, i-isolate ka. Pero 14 days after, og makalahutay ka, hasta ngingiga, okay na. Ha? Pero ang sanlahon karon nga giayo ni Jesus, ang usa ka sanlahon sa ilang panahon, gikonsiderar na nga living dead. Buhi apan patay na. Nga naman, ang usa ka sanlahon, ha, gikonsiderar sa katilingban nila nga usa-usab ka makasasala. Ang sanlahon sama sa buta, sama sa paralitiko, dagkong mga sakit. Ang ilang sakit, ila usab gi-associate og sala. So daghang kag sakit, daghan kag sa. Og dako kag sakit, dako sa kag sa. And you will be isolated. Nanumro ito mga buta nga ayo sa Ginoo, magpaantar na sila. Hey, sos, anak ni David, kaluitaw kami, mi. Layo taon sa kayo. Magtuaw ramang, mangidahay, mga liyupo. No? Kaya they are isolated. Malaod sa mga Hudyo, kung ikaw dagkog sakit, you are an unclean person. You are not supposed to mingle even with your loved ones, with your community. You will be marginalized. You will stay away from people. Kung na imuduol nimo, you will shout, I am unclean. Hugaw ako. So gawas gani na siya makatakon. Ang iyang matakdan, dili po ma-unclean. So sila gitorture sa ilang sakit. Nga lawas nun, pero mas grabe ang sakit. Mental o emosyonal. O nagitawag sila living dead. So isolated sila. Tanawa ha? Bisan siya ng kalayo. Kining maong sanlahon. Gibungkag niya ang nagbabag kaniya. Miduog si Jesus. Mihapa sa tiil. Kung buot ka, sir. Tagay kong tip sa masyaw. Wala. Kung buot ka, sir, mamaayo mo ako. You can heal me. Ingon na Ginoo. Ano man? Tagaan yung taghint ni San Marcos ang Ebanghelyo. Naluoy si Jesus kaniya. Ha? Naluoy si Jesus. God is merciful. Mano si Pope Francis piniklarar, Jesus is the face of the merciful Father. Wa man ta kita samahan, apan gihatagan og dagway ang manuluyong amahan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pit Senyor, sangpit sa Senyor. Maingon sa pag-ayo sa sanlahon, grabe, bugat, ako nga sakit. Layo, hawa, isolated. Sama sa usa ka masakit og coronavirus, COVID-19. Di ka na pwede nga naa ka sa imong pamilya. I-isolate yung ka. You will go for isolation at least 14 days. Di ba? I-contract testing ka. Bisa ka mo na halubilo, pangitaon dito. Pangitaon. Lately, ipasangin lang kita. Nidaghan na magbalik ang kuhan. Ang COVID-infected ng mga tao. Tungod mo ito atong misa di kalyo. Tungod mga diyan nagbalik-balik ang mga simbahan. O, gitris. Estudyuhan. Believe ko lang, Konsihal Joel Garda-Garira, itong City Councilor, dito, para na, mga doktor, mga eksperto, gisuhig yun nila. Yan lang yung gitrace, katong mga na-infected, gipang-isolate, gipang-interview, gitunaan. Oy, nahibawaan nila. Bisa itong mitubo, ito gamay ang atong ang mga kuan. It was confirmed. Upat na yun ka tao. Tinuod, nagka-COVID. Upat ka mga tao nga nagsigig simba at itong Misa de Gallo. Upat na kabok!
ang confirmed nga cases. Katod ang daghang kayo, katod magsigig inom, sigig parte, o magtapok-tapok nga, why klaro, katong mautong sila nga takdan, mga unguarded moments, tapok-tapok, undisciplined, unnecessary, o tinodahay mga sarok sa ulugan, pero wa kay ta nagbantay at nakalimtan ang pag-amping, ang pagtahod sa mga basic health protocols. So di mapasanginlan ng atong spokesperson sa diocese, Monsignor Joseph Pan, mingon gyud, no? Ang simbahan nagtuon usab, nagdisiplina og nahibaw-an nga dili angay pasanginlan ang ato panagtapok sa nalaing simbahan sa tibuok Sugbo. Kay bisag nagtapok tang daghan na atong gipuy-an, atong gitahod ang mga basic health protocols. Yatay mga mask, gawa sa paring gwapo. Kay disukay itabi, nawa na. Inig-ingon ako magtabi, pre. Ang Ginoo mamaakan ninyo. Alahin na, no? Huwag manimba. Ang magmasko ka, ang Ginoo mamaakan ninyo. Ay, ikuha ng mask. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Klaro di kayo. O magmasko, mag-ampo na ta. Atong itubag palihog. Ginoo, pamatsya kami. Ay manimba. Ginoo, pamatsya kami. Kuha ang mask. Ginoo, pamatia kami. Klaro di kayo. Klaro kayo. Ginoo, pamatia kami. Pero mask. Ginoo, pamatsya kami. Lahi na. Ang pare, inig-misa, inig-konsagrar sa Sagrada Ostia o sa Balaang Binog, naanay tunga-tunga diya, preface, may nga pare, hinomdumi Ginoo, klaro kayo, hinomdumi Ginoo, ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon, nga banhaw sila, o ang tanang nangamatay. O magmasa, pare, hinomdumi Ginoo, ang among igsuong nga nagkamatay, malaumon nga mabahaw sila. Mga kalay, dako diferensya. Hinomdamay Ginoo ang among igsoong nagkamatay. Malaomon nga mabahaw sila o ang tanang nagkamatay. Ay, mabahaw na noon. Kuha, di ba? Hinomdamay Ginoo ang among igsoon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay. Mabanhaw, di ay? Dili, mabahaw. Kuha nyo? Gets nyo? Muna, journey ta. Wa man tayo mga sanla karon, ang ato mga sakit, daghan na to. Ang mga bugat at sakit, karon common, cancer. Ang uban, kang mam. May cancer. Anak, yun ay kang mam. Cancer lang di ay. So kung ay cancer, ako ay kang mam. So nagkasakit na to, mga balatian. But these are part of our life and survival. Wear and tear. Daghang matang sa sakit o daghang hinungdan sa sakit. So we live by sickness, we live by illness. Some are healed, some are cured, but others will remain ill and even died out of it. This is part of our life. Whether you like it or not. Matiguwang ta, masakit yun ta. Apan sa batag panahon, kita mag-ampo. Nakutugutan sa Ginoo, ayuhon ta niya. Di lang sanla ang itong mga sakit sa modernong panahon. Sakit sa indiferensya. Didmahan, walang pakialaman. Ang dami-daming sakit. May sakit pisikal, may sakit emosyonal, may sakit mental. At higit sa lahat, may sakit espiritual. But Jesus is our healer. He is the greatest healer, the best doctor, the greatest physician. We can only pray. Keep on praying. Saligan ta Ginoo. Muha patas yung tilan. Nangaliw po ta. Pit Senyor! Nagkasangpit kami kanimo. Senyor, Santo Niño. Viva! Pit Senyor! Ito ba utuig? Sugin lang ta. Sa Balaan Kasulatan. Sa una pang mga panahon sa Israelita. Moises, ina si Aaron. Si Moises ang leader. Pero ang pare si Huswi man. Si Aaron man. Ina ni ini pagpanalangin na akong katauhan. Bendisyon na unta ka mo sa Ginoo. Sa kalinaw, sa iyang kalinaw.
May the Lord bless you and keep you. May the Lord gives you His peace. Nga maingon din si Aaron sa katawang Israel, kung ibungat ninyo ang akong pangalan, maingon si Yahweh, ang Diyos, kung ibungat ninyo ang akong pangalan, panalanginan ko gayud kamo. Invoke my name, and I will surely bless you. Manang huwag tayo magsawa, sumigaw, Pit Senyor! Pagkanindot, nadahuntag ka na siya o sa lamang ka-ekspresyon, it is a mantra, a way of prayer. And for those who have faith in their heart, it is not just an expression, it is a proclamation of our faith. Pagkanindot ito mga subuanon, kaibganta, inigpagilaba na ito, sus kanamo, manuoy, kaunta, pagaw sa intaon ang 967. Marugin na akong ibili ninyo. Sa inyong pagpailob, mining taas, gawali. Usalig akong gisangpis sa Senyor. Sa dili pa ang sinulob karong Domingo. Pit Senyor, pagkausa ang 967. Muna akong ihatag o ibilin kaninyo. So papasil, sangpita kanunay sa Ginoo, salig yuta kanunay sa Dios. Kining tanan, lumalabay lamang. Apan ato ning pakigbatukan, adlaw-adlaw, mutubo ta, uban sa balaang bata. Ay dili sa kutob binhi magpit Senyor, mahimo siyang man of Nazareth, ang tao sa Nazareth. Mudupa sa mga krus, latiguhon, ludan, hubuan, o ilansang siya. Pamanlungan na ito kini. Sa itong pagsadya o paghudyaka, di ta malimot sa itong mga silent moments, sa itong mga contemplative moments, that Jesus who brings us the joy of Christmas will be the same Jesus who will be with us in all our struggles and problems. Ipayaw, ikagiw sa Ehipto, usap kita. Daghantang nga mo kagiw sa itong mga utang. Bukbukon ta sa daghang kay kalisod. But he simply lived silently, peacefully, ordinarily in the town of Nazareth. Apan nagtubo siya, lawas o kinaadman, o kikahimutan kanunay sa Dios. O ang iyang kahimpitan sa iyang misyon adto niya dadon dito sa iyang pagantos, pagpasakit o kamatayon sa cross. Unang subapasil, katawhan sa Santo Niño Parish, mag-uban ta, kalipay o kasakit, paghudyaka o pagsaulog sa kinabuhi. Pagtabayayong ta, atong hiusahon ang parokya. Diha sa matag parokya, naagyod ang tagsatagsa ka pamilya. No? Ang kinabuhi sa parokya, nag-agad sa matag kapilya. Ang kinabuhi sa parokya, nag-agad sa kinabuhi sa pamilya. Kung bibo, aligri, paampuon, sadya, nagkahiusa ang matag pamilya o matag kapilya, pastang buhias parokya, pero gusbat ang kapilya, yabag ang mga pamilya, parokya guba. Ay, parokyang guba, ito sa lamban. Pero bisag unsang parokya na magyagaw ang matag pamilya, a happy family, a prayerful family, a peaceful family, a hard-working, diligent families will create a strong parish. Amen? So, ayaw undanga ang kinabuhi. Padayon ta. Kahit saan madapa, huwag lang tayong titihaya. Bumangon at magsimulang muli. Lalabas mat hindi. Maintain tayo. 967. Ayaw saba sa akong obispo, kay sigurado, wa na mo'y gwapong pare, masuspinso gyud ko. Kini mga lamas lamang sa kinabuhi. Kay kabaw ko sa magsimog tanaw grilo, kay ting panihapon na. Kung gusto mo, gusto man sad ko. So mag-uban ta sa pagtubo og lambo sa kinabuhi ta sa pagtuo. In moments of prayer, let us gathered here. Sunday by Sunday, the moment we celebrate the Mass, it is always a healing Mass. We come here to be healed by the Lord, to be empowered by His words, and to live His life in the Eucharist. Ang Eucharistia, usa ka tilingpanon, pag-ampo,
pag-ampo sa simbahan, gibili ni Kristo aron atong handumon og saulugon. Kini ang misteryo sa atong pagtuo ug ato ning puy-an sa ulugon og isang yaw. Amen. Manindog palayo.